Magtiayon nga lagyo sa usag-usa, ang kamingaw ilalanggi agwanta. Sa video call ra magkita sila, kahinam-hinam na ang iyang dana. 2, 3, 4, I love you forevermore. Unya sa pag-uli pertina nilang kumbati sa ilang katre, way tulganay sila gabinon tagay. Nang hubag na ang ilang mata pertina nilang luyaha, pagkaugma ilang gisigundan. 2, 3, 4, I love you forevermore. Magtiayon nga lagyo sa usag-usa, ang kaminaw ilalanggi agwanta. Sa video call ra magkita sila, kahinam-hinam na ang iyang bana. 2, 3, 4, I love you forevermore. Unya sa pag-uli pertina nilang kumbati sa ilang katre, way tulganay sila gabinon tagay. Nang hubag na ang ilang mata pertina nilang luyaha, pagkaugma ilang gisigundahan. 2, 3, 4, I love you forevermore. Sa nadugay niluklok na ang iyang lagay, magabi isurrender na talikdanay. Ugugayon sa asawa perting lumuya, kaluoy ni Manoy kay gihangak na. 2, 3, 4, I love you forevermore. Ipahuway sa nila og balik duhang simana ang ilaha, aron mo agtik ug makaagwan ka. Tungod sa sunod na simana mularga na sab ang bana, dayon malutas na sab ang asawa. Magtiayon nga galagyo sa tentasyon mo pa